Tulo ka estudyante nga matud pa nag-cutting classes. Patay human na lumos sa sapa sa Mandug, Davao City. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wala mga sapatos oh. Tigabuhangin doon yung mga bataan daw. Nagtinabangay sa pagpangita ang mga residente dinhi sa usa ka sapa sa Liloan Riverside, Purok Sunflower, Mandug, Davao City. Human matod pa nga dunay mga bata ang nalumos samtang nangaligo sa moong sapa pasado las 3 sa hapon ni atong Biyernes. Sumala kang Direk de la Peña, duna kuno'y duha ka bata ang nagpatabang kaniya. Nay bata, duha ka bata ni dagan sa muan ngayog tabang. Nya pag-abot na mo dre wala nang mga bata nga nangaunlod na daw. Dagan din namo sila dre. Amo din gi ambakan pangita. Paglabay sa pipila ka minuto nga pagpangita ay Kita na. Kita na isa. Oh. Dua kabuk. Usa-usang na-recover ang lawas nining tulo ka mga bata. Nagtinabangay og pira ang mga residente aron mahawa sa tubig ang mga biktima. Gisulayan pa og CPR sa mga rescuer ang mga bata nga nailhang sila Taki Sanico, 13 anyos, Jerry Caridulia, 12 anyos, ug Kian Bituin, 12 anyos. Apan gilikaran na silang dead on arrival sa ospital. Kini mga bata is sa ilahang klase, no? And then without permission from the teachers, kaya pag i-allow sa mga teachers, then mga ginikana nila is wala po makabalo nga mangaligo sila anak nga sapa. Kaya katong nga ko answer is ni baha man to siya. Kay pag langoy nila ato, dili pa man ingon atong ang kanang status sa sapa nga ilang giliguan. Ni kalit ang gitog kusog ang current sa ko answer sa tubig. Di gihapon makatuo ang magulangan ni Jeric nga si Riel sa kalit nga pagpanaw sa iyang manghod. Ahom na mo adto na siya dito kay ginaingnan ako na siya na Jeric di ka magligo sa pa. Siya wala daw. Di ka mag-cutting, wala daw. Pangandoy ni Jeric nga mahimong siman og makatabang sa iyang pamilya. Pag-abot na ako dito, na ang principal o na atong si maestra niya, matog istoryahan ko niya nga, maulagi daw. Nalumos na daw akong anak, tulo daw sila kabuok. Aperte na akong hilak adto dayo. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung ang iba nga patubagon ang eskwelahan sa nahitabo sa tulo ka bata nga nalumos. Sa karon wala pa mihatag og pahayag ang eskwelahan sa maong insidente. Untar wala na yung aning mahitabo sa mga estudyante. Labi na nga during aning nga time sir is ting klase pa. Ang ato alang yung hangyo ani sa mga principals to remind the students nga kung time sa klase gyud dili mag cutting classes. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.